Ang title mga higala nag-ingon diri ang mga miyembro sa panimilya ug ang ilang responsibilidad sa panimalay. Nag-ingon diri number 1, ang amahan. Ang kasing-kasing sa Dios o sama-samahan. Ang iyang kinaiya nagaingon nga siya amahan sa kasing-kasing sa amaha mao ang gugma, pagpangga, kaluoy ug panalangin. Muni na samahan. Walay laing makahatag kanato og pinakadako nga gugma kun dili ang amahan lang yun. Iyang gigugma ang kalibutan pag-ayo nga iyang gihatag ang iyang bugtong nga anak para sa atong kaluwasan. Kung ang tawhanon nga amahan magkahatag og pinakanindot sa iyang anak, unsa pagka ang atong langiton nga amahan? Mateo 5:48. Mateo 5:48. Mahimo kitang mga banggiitan nga mga leader kung una sa tanan mga maayo kita nga amahan. Ang amahan nga gingiyahan sa Dios nagapakita sa kinaiya nga lahi sa mga kinaiya sa mga amahan sa kalibutan. Na ito, ang amahan sa espirituhanon magapakita lahi ra gyud ang kinaiya sa pangkalibutan. Amen. Letter E, ang maluluyon nga amahan, Lucas 15:20. Sa parabulo nga nawala nga anak, kanunay nagahulat ang amahan sa pagbalik sa ninglayas nga anak sa pagbalik sa iyang anak. Kitagbo kini sa amahan ug iyang gigakos. Mao kini ang pinakauna nga kasinatian sa mga bag-o nga Kristiyano. Kini nagahatag og kasiguruhan ug kalig-on sa kinasuluran sa atong kinabuhi nga dili nato maundang kung kinsa man atong gusto mo higugma sa uban kinahanglan makadawat una og gugma gikan sa amahan. No, sani? Kinahanglan makadawat og gugma gikan sa amahan. Amahan sa langit, no? Unsa man ang gugma sa Dios nga atong nasinati. Wala makalabaw niini. Wala makalabaw niini. Letter B, amahan sa katawhan. Genesis 17:5-6. Si Abram nangahulugan nga gipataas nga amahan apan ang iyang bag-o nga pangalan mao ang Abraham nga nangahulugan og amahan sa katawhan. Gikahimut-an sa Dios si Abraham tungod sa pagtuo niini. Kalipay sa Dios nga mudaghan ang iyang kaliwat. Letter C, ang amahan nga nagapanalangin sa iyang mga anak. Genesis 27:27-29. Kinahanglan kanunay panalangin ang mugula sa baba sa usa ka amahan sa iyang mga anak. Kinahanglan ilang iampo ang ilang mga anak para uban aduna kini proteksyon, espirituhan nga kalinaw, pinansyal nga panalangin para giusaw ang lihok sa pagpanaghan. Letter D, ang maayo nga amahan. 1 King 9:4-5. Si David na ilhan nga tawo sa kasing-kasing sa Dios. Salmo 15, gisgutan diha ang kinabuhi ni David. Verse 1, komitado siya sa trabahoon sa Ginoo. Commitment, trabahoon sa Ginoo. Leader siya nga adunay integridad. Leader siya gasulti og daotan batok sa uban ug dili pod siya magadawat og gapaminaw og mga dili tinuod nga istorya bahin sa uban. No, si David dili siya mamati og like katong iyang ugangan nga nag-ingon ang iyang atong ingon nga ako'y nagpatay nag-report no ang tao kay sa iya siguro hunahuna atagaan siya og reward niini kay nahibalo man siyang kontra kayo si David sa iyang ugangan karon grabe ang pagtahod ni David sa iyang ugangan, no? Ang pagtahod ni David angay naging tato siya nga patyon na nga time na gigisian ni David
ang iyang sidsid sa iyang sininaapan wala niya buhata kay kana nagtahod siya, no? Nagtahod siya nga dinihugan sa Dios. Hello, unsa ang mga dinihugan sa Dios? So mo na nga grabe yung pagtahod sa kang sa iyang unggangan mo na nga grabe po na iyang panalangin nga iyang nadawat, no? Sa adunay pagtahod ngadto sa mga katigulangan. So katong ni report nga niingon nga ako'y nagpatay sa imo ugangan. Nasukol si David, no? Wala ba ka nahadlok sa dinihugan sa Dios nga imong giinana? So mo ingon siya patsa siya. So no? Pero sa tinuod lang katong tawhana higo ra gito niya nakita si Saul, pero iyang giangkon na nakita niya ang katong iyang corona. Iya din report dito kapag daw niya malipay si David kung nasukol si David. Siguro siya sa istorya, ang iyang istorya ay iyang gipatay pero wala ba niya ito kitaan ra to niya, no? Kaya nagkinanon siya rewind. So di maayo mga higala namatay siya sa kapuslanan, no? Sa si David dili mo to mga negatibo, dili siya mo to mga istorya. Kinalan iya mo pamatudan yung ana unta sa mga leader nga gitrust, mga leader nga panglidera, no? Madiligid mo to mga taho lang, no? Susihon yun aron wala ba'y mga sakit ba sa galamhan, no? Boto siya nito, So number 2 ang inahan. Okay, letter E moto siya, no? Letter E ang puli nga amahan. Esther 2 verse 11. Sa dinawad-an o ginikanan si Esther si Mardukyo. Ano ni? Okay. Letter D. Ang maayo nga amahan. Muna sa no? Si David. Matinud-anon siya sa iyang ginasulti. Wala siya ginatago sa financial nga bahin. O si David. Letter E. Ang puli nga man, Esther 2 verse 11. Sa dinawad ana si ginikanan si Esther si Mardokoy iyang uyuan ang mingkuha niya ug mao ang nangamahan niya. Gipangga niya si Esther og giisip nga iyang anak. Nagtubo si Esther nga dunay pagtuo pinagi sa tabang ni Mardukyo. Hangtod ning abot ang panahon nga nahimong reyna kay nakuha niya ang suporta sa katawan.